Sige. Oh, sabot lang. Sige, ate. Hindi na mapuhi. Action na doon. Ayun na, ay ito ba? Oh. Okay. Sige. Diri na napanitin, diri na napanitin. Ano napanitin? Papanitin sa siya kadiyot. Oh my God. Good, ni good. Lawa. Na, ragyo na. Gamis ka ng tukog. Hoy! Di na hinog. Ngungo. Dara. Dara, ano, gamay ba ka ng tugsok? Ano, siya papanitas sa kadiyot. Hindi gusto. Sige. Pagpanit na kayo, edit rin ni Papa. Ya, mantap banget. Grabe. Nagpanit-panit, tagugaan. Tayo. Ayun. Dali ram nakuha ng tagok sa mantika. Good. Doon yan. Lipat lang. Ya, Wala ba? Hindi mo pa makaon ng mabaw. Oh my God. Hinog na. Hinog no. Hala kagaw. Hindi na, hinog no? Tamis. Sabi arin hinog-hinog na siguro ng isa ni baguwang na kamurag nag-spread na iyang kanang sige ni kaning. Oh, diri. Action ka. nagai kami sa. Oh, sabat ha. Ikaw nakaduring na pagkang bungi ka diri ka. Panit. Diri si Zar papanita. Hindi ko di mahurot ka naman kung mahumang. Action ragad. Bahala agad di mahuman. Bunit ba? Sabak sam. Ay, sabat lagi Sam. Butang mo kaya pa pwede naman nagbutang ka words sa panitan. Nga na bitaw? Tidur naman. Kak. Hinog ka ko na mo dyan sa semana oh. Luwak ko ng sibuyas.
Tahan siya tubig. Kasi dati kung Lapit. kung i-drain, kilata na. Ano ate? Butang yung mga panapot ate. Basta ang ano. Anang tunok. Surya. Butang. Panakot. Butang mga panapot. Oh. Turbandi. Asin. Kagaman. Ang dalawan. Sarap. Right on the jaw. 5 keeps following up. Just stalking it right now. Good right hand.